Sa may reliyon eh, 7, saan ba? 7, 70 Adventist? oh, 70 Adventist. Pero nagkatoliko na siya ron. Wala pa. Ikaw ang magbaboy. Pero ikaw na siya baboy. May yung katoliko na. Katolik ko na siya, no? Ang saksi mo ba? Mukha ang sar baboy, no? Yan. Saksi mo ba, Kaster? Sa imo reliyon? Baptist, Luwas sa dagaron. Asang basa? Where can you read in the Bible? John 14:6. Wa man na yun nasulat yan na luwas. Imo ra ng interpretasyon. Ano yan? Proverbio 15:8-29. Kung natay sala, di ta kadrikto sa Ginoo, di ta tubagon. Yan. Proverbio, dili man, itubag man ka. Niya asa mabasa nga, kining Bible Baptist, yan ni Kristo. Wala? Asa mabasa ang reliyon dili makaluwa? Wala kay bersikulo, wala kay Biblia dia. Wala kay Biblia. Unang adunay reliyon makaluwas. Pangutana, ang reliyon ni Kristo nga Jesus Christ makaluwas adi. Ang pangutana ba ang reliyon ni Jesus Christ tinuhan ni Kristo makaluwas di? Tubag. Pinadiya 14:12 basta. Ang reliyon niya nasa tinuhan pero ang reliyon niya Roman Catholic founded by Jesus Christ. Musupa ka dili? Sa to ba usar may pagtuo, nya pagtuo sa imo duha na. Duha usar may pagtuo Episo 4:5. Bagaw ra ka na Bible Baptist? Ang Bible Baptist tinukod ng taon ni John Smith sa Amsterdam 1609. Ang pangutana, asa may tinuod? Tinukod sa tao, tinukod sa Diyos? Parang nako, tinukod sa Diyos yun, may tinuod. Nga tao may katukod nimo ha. Di na tinuod. Ang Bible Baptist? Ang Ginoo may katukod? Asa mabasa sa Biblia? Mateo 16:18. Ilista lang, huwag mo kang kay Biblia dia. Memorize ko ng Biblia, sir. Usara kay Iglesia ang gitukod niya, Acts 9:31, Catholic Church. Huwag mo kumugos mo, iulihan lang ka na ako. Muna nga,